Nagmahay na, nagmahay na si Congressman sayang perma sa pag-impeach kay Vice Sara. Kay na trending social media, nagasubo, nagasubo ang katawhas na hitabo. Kay nabalaan, kay nabalaan, ilang perma daw gibayran. Bantay lang mo, bantay lang mo sa eleksyon karong Mayo. Dili na gyud mo buton, ayaw na gyud mo pagdahon. We love Inday Sara. Daghang